Magkaigsunan, matang karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Pag-aral ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdisidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Mga kaigsunan, dugay nung ko nag-post sa atong project para karon nga tuig. Kaya nga atong Isanis Media Ministry dili kumpleto kung wala kitay welfare ministry. So gusto na ko utloon pagbalik ang sinulat ni Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Christ's method alone will give true success in reaching people. The Savior mingled with men as one who desired for the good. Dini mga kaigsunan, unsa man ang method ni Ginoo. Nagpakita siya og simpatiya ngadto kanila. Nag-alagad sa ilang mga panginahanglan ug gidaog niya ang ilang pagsalig. Unya, gitawag sila sumunod kamo kanako. Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Nag-alagad pag-una si Ginoo sa kaayuhan sa mga tao. Ministry, welfare ministry ang iyang giuna. Pagkahuman nga iyang nakatabang na sa mga tao, una pa siya nagingon, sumunod ka mo ka na. So na akong balikon, ang Isanis Media Ministry, dili kumpleto kung walay welfare ministry. Mga duna kitay nakaplagan, dili member ni sa atong iglesia, tigpaminaw lang sa atong programa. Di gani permanente, kawalay load ang ilang cellphone. Mao ang among nakaplagan, batan ang magtiayo. Batan mo magtiayo mga kaigsunan. Tanawon ninyo ang balay. Gitabilan na lang o panapton aron nigulan dili mo tuhok ngadto sa ilalom sa ilang balay. Kinigsun mo ni ang kahimtan sa ilang balay. Tanawig son ang ilang balay. Makaluluoy. Mga batanon pa kini sila nga magtiayon mga kaigsunan. So ako lang gitaptapan ang ilang madagway. Duha ang ilang anak. Muni ang balay igsoon. Pwede ba mangayo ko ninyo tabang? Na anak kita'y napundong jutay. Apan di pag-ibig. Mubalik ako paghangyo kanina. Ablihi ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang pagwali sa may bilita dili kumpleto hangtod walay atong pagtabang sa mga material na paginahanglan sa tao. Manghinaot ako nga kining hulagway nga akong ipakita kaninyo. Mutuhop sa inyong mga kasing-kasing. Ipadagaya ang inyong matabang. Ipadala niya sa atong studio. GCash, bank account o guban pa. Ang Diyos, magapalayan ka na itong tanan, magampo ako alam kanina. O Diyos, mutuhop sa kasing-kasing sa matagusan nga nagapaminaw. Nga matabangan na mo, kining imong mga anak nga nakabsan sa maayo nga pagpanginabuhi. Nga unta pinaagi sa ministry, sa media ministry, makatukod kami balay. Ni ining maong magtiayon ng mga batanon. Pinaagi sa mga tabang sa imong mga tigpaminaw. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus Manuluwas. Happy Sabbath sa tibok kalibutan. Ang atong Isanis Media Ministry, Cagayan de Oro City, makigkaubang kaninyo yung pipila ka mga gutlo alang sa atong pagtuon sa divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhana nga Diyos, salamat sa mga sinulat sa imong manalagna nga kini nakatabang kanamo sa pagpangandam sa umabot ng mga kapanahonan. Sa mga kasinatian sa imong magkatawa sa unang panahon, adunay mga leksyon nga among mapupo nini. Bilang Espiritu, mukunsad sa tibok naong sa yuta. Magapanalangin sa tanang naminaw ni ining among mapulong. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus Manluwas. Amen. Mga kaigsunan, magpadayon kita sa atong pagtuon series gihapon niya. Sa ako nang giingong kaninyo, dili nato ni dali-dalion ato ning ginagmayon pagtagod-tagod. Gikan kini sa libro Daniel Wisdom to the Wise, nga gisulat sa professor nako sa Old Testament sa seminary, si Dr. Zdravko Stefanovic. Karon igsoon, padayon ta sa Daniel 4,
interpretation of the dream. At umiagi na itong Sabado, ang damgo to. Gisaysay ni Daniel, ari Nebukadnesar ang iyang damgo ngadto ni Daniel. Naminaw si Daniel. Karon igsoon, moadto ta unsay interpretasyon ni Daniel sa mga damgo. Ang atong teksto makita sa Daniel 4:22. Ikaw kini, o hari, nga mitubo sa ilabang kalig-on, ang imong pagkadako mitubo og miabot ngadto sa langit, og ang imong pagbuot hangtod sa kintumyan sa yuta. Kadto ang kahoy nga labong kaayo, daghag bunga, landong kaayo, taas kaayo, kadto nga kahoy nga adunay balaan nga mingon putla kini. Nag-ingon si Daniel, ikaw kadtong kahoy, Senyor Hari. Nebukadnesar, ikaw kadtong kahoy. Ikaw tong nitubo. Ikaw tong nisikat, so to speak. Ikaw kadtong nabantugan. Kusgan ikaw. Unya si Daniel, ang ngalan niya mao si Belteshazzar. Nag-uol siya sa magkadiyot. Nangangha siya. Murag ikutaw ang iyang huna-huna. Busang hari, mingon ngadto ka na Belteshazzar, ayaw kabalaka. Isulti ka nako ug unsa gyud ang kamatuoran nini. Ayaw. Isulti nako unsay kahulugan. Nganong naalarma man ka. Ayaw kahadlok. Igsoon, nabalaka si Daniel tungod manggod sa maong damgo nga kini nga damgo mahitungod ni Hari Nebukadnesar. Apan ang hari nagpasalig kaniya nga ayaw lang kabalakag kahadlok. Isulti lang ako unsa ang kahulugan sa damgo. Kanang pulong dismayed or perplexed, kanang naglibog siya tungod kaysa karaan nga kapanahunan. Kung kinsa ang nagdala og mensahe, madautan man ang balita, naa sa kakuyaw ang iyang kinabuhi, kumutubang hari og gulgulon ang iyang liog. Ang mensahero nga magdala og dautan nga balita ngadto sa hari, sa magkadagan ng sundi paminaw sa hari, ipapatay. Apan ang hari nag-ingon, ayaw kahadlok ay kabalaka. Maminaw ko og unsay interpretasyon sa mong damgo. Pagbisan pa na mga kaigsunan, nabalaka gyud si Daniel, kay unta kung ang kahulugan sa damgo para sa mga hari sa hintil o kira kayo isulti. Mao nga kung atong isumada ang reaksyon ni Daniel, murag nag-ingon siya, unta ang katumanan ni mong damgo, dili ikaw. Apabisag unsaon ang interpretasyon sa mong damgo, di mangyud nimo malubag. Aron lang mo relax ang hari, dili. Kinahanglan unsay realidad, isulti gyud ni Daniel. Busay soon, katong kahoy nga nakita sa damgo nga labihang kalabong, labihang kadako, daghang bunga, unya ni sangko sa langit. Kadaghanan ni ini mga kaigsunan na simbolo, kay damgo man ni ang simbolo nagrepresentar sa mga matarong nga tao. Paranglit, Salmo 1:3. Kay siya sama sa kahoy nga gitanom sa kilid sa katubigan, nga magani o daghang mga bunga o ang mga dahon dili malaya. Og siya magmauswagon sa taniyang paninguha. Sigso ng kahoy ni ini nagasimbolo sa matarong nga tao. Kapadigsoon, bisan pa man usab niya na ang mga propita usab, nagsimbolo usab sa mga kahoy nga tagas.
Isaiah 2:12 nagingon, kay ikaw mao'y Ginoo sa mga panon, nga atong adlaw batok nimo ang garbo og nagpataas kagalingon, og sila dadon nimo yudyuron paingon sa ubos. Sugson ang kahoy nga tag-as nagasimbolo sa garbo, nga kini ipaubos sa atong Ginoo. Nagpadayon ang Isaiah 2:13, kabatok sa tanang mga sidar sa Libanon, sidar kahoy ni, mga tagas nga kahoy. Mga tagas o kabatok niya ang mga oak tree sa Bashan. Si manalag na Ezekiel ikikumparar ang maong garbuso kayong imperyo sa Mesopotamia, taas nga kahoy. Tanawa, Assyria, ikaw mo'y sidar sa Libanon, sa katahom sa mga sanga, sa kalasangan kini nagahatag og landong. Hataas ikaw, gabisang panisangko sa panganod. Sigsong kining kahoy nga taas nagsimbolo sa mapasigarbuhon nga nasod. Ezekiel 31:5, busa ikaw hataas na nga mga kahoy sa kapatagan, og ang mga sanga nidagapa og kini naghatag og daghang tubig og iyang mga sanga. Busay igsoon katong kahoy nga nakita ni Nebukadnesar nga taas, nagabunga, labong kayo ang mga dahon, nagpasilong ang mga nap, mga langgam na ngaon. Nag-ingon si Daniel, ikaw o hari mo kining maong kahoy. Kining pagingon ikaw, hari, maong kahoy sa mong damgo. Aduna kini panagkasama sa Daniel Kapitulo 2. Nga katong ulo nga bulawan, nag-ingon si Daniel, ikaw, hari, hari sa mga hari, ikaw katong ulo nga bulawan. Lain usab nga panagkasama-sama nga sinuntihan sa diya nga si Nathan. Nagbadlong kang David. Sa diya nga iyang gikuha ang asawa nga si Bathsheba. Gikan siyang sundalo nga nagtago-tago sa pagpakasala. Og mahimo og usa ka ilustrasyon si Nathan nga dunay kabus nga tawo nga usaray karnero. Unya ang silingan daghang karnero. Niabot ang mga bisita sa sapian nga tao ang giihaw ang karnero sa kabus. Suko si Hari David. Kinsa ng tawhana. Og nagingon si Nathan, ikaw katong maong tawhana. Mga kaigsuunan kining nga istorya. Kining kahoy nga maong tao, the tree man. Kahoy nga tao nga mo si Nebukadnesar. Muni ang nakapapalaka kang Daniel tungod kay aduna mo decree gikan sa langit nga nagingon nga ang halandong yamot kabatok niya ang maong hari. Nga ang mga bahandi sa hari nagihatag sa Dios pagbuot bisan pa ibabaw sa mga kabananapan sa yuta. Mao ni ang tagna mahitungod ni Nebukadnesar. Magabuot siya sa tibok kalibutan bisan sa mga manap karon igsoon nabaliktad na. Nabaliktad na. Kay ang Diyos iyang ipaubos ang tao sa maong decree gikan sa langit nga ang hari igsoon nga puno na sa garbo iyang lison ang utok o ang iyang na daw mananap na nga gusto na siya musabsab sa pagkaon sa mga baka. Kiniigsoon nga kaimtang sa hari nga misabsab sa mga sagbot sama sa baka, nilungtad kini og 7 periods, literally 7 ka tuig, mga kaigsuonan. Sa Daniel 4:26, ang kasinatian nga makauulaw kaayo nga nakapaubos sa hari
Dili buti pasabot ng hari patyon sa Dios, no? Apan gihimo siya nga makaluloy nga kahimtang gikan siyang garbo aron nga siya makaamgo nga wala lang ang Diyos nga nagbuot sa kalibutan, ang Diyos nag-alagaran sa mga Hudyo. Mga kaigsuonan, sa diya nga iya kining maagian ang kahimtang. Nga ubos kayong kahimtang sama na sa mananap. Inikahuman sa maong panahon, ibalik siya sa iyang pagkahari. Sa karaan nga kapanahonan, may sinulat nga nakaplagan sa mga archaeologists. Sa panahon sa Babylonia nga mooy pagsikat gayon. Doon ay nakaplagan igsoon nga sinulat sa clay nga nagingon nga sa panahon sa fiesta sa ilang Diyos nga si Aketo sa templo sa Isagila sa Babylonia, ang ilang saserdote, ang ilang pare, niining maong fiesta sa Aketo, iyang laparohon ang hari, mga kaigsunan. Pagpahinumdong ang hari, representante lang sa ilang Diyos nga gitawag si Marduk. Kita mo na igsoon, bisa ng pagano doon ay pagpahinumdom. Hari, dili ikaw maulamang ang magbuot nini, gilaparo abot pasabot, napailabaw nimo si Marduk nga ilang Diyos. O kini nga kahimtang mga kaigsunan nga gipasabot ang hari sa Babylonia, nga ang gahom gihatag lang kaniya ni Marduk, ginatos ka mga tuig nga may labay, nagatubang si Ginoong Hesus, kang Pilato nga gobernador, gisultihan ni Ginoong Hesus, wala kay gahom ibabaw kanako, gawas kung kini gihatag gikan sa taas. Nalimot igsoon si Nebukadnesar nga ang gahom iyang hinulaman. Busa, usag kini katelemadon sa ginharian ni Nebukadnesar, nga siya makaamgo nga dili di ay ang ginharian nga iyang gigunitan. Iya ang iyang pagbuot, gitugutan lang siya niadtong usa nga labaw kay kaniya sa ibabaw sa yutag sa langit. Ang gahom sa pagkari, iya lang gihatag sa Dios kaniya. Busa sa Daniel 4:27 na ngayon, busa ikaw hari, dawata kining akong tambag. O sabay tambag, sumadalo na to. 1, ihunong ang imong pagpakasala. Magkinabuhi ikaw sa pagkamatarong. Ihunong ang imong pagkadautan. 2, pinagi sa kaluoy sa mga dinaog-daog. Kay kung imo ning buhaton kining duha ka mga butang, ihunong nimo ang pagpakasala ug pagkadautan. Ug maluoy ikaw sa imong gipagdaog-daog ni sumpay, that there may be perhaps lengthening of your prosperity. Nga basin ang imong pag-uswag magapadayon. Conditional igsoon. Kini nga tambag ni Daniel adunay susama-sama usab nga tambag. Isaiah 1:16. Hugasi ang inyong kaugalingon, hinluay ang inyong kaugalingon, tangtangang mga dautan nga inyong binuhatan, gikan sa akong mga mata, ihunong ang pagbuhat og dautan. Verse 17, nga kamo magkakaton sa pagbuhat og maayo, pangitang hustisya, ayaw na kamo pagdaog-daog, ihatag ang hustisya sa walay mga amahan, kaluy ninyo ang mga byuda. So igsoon, mismong Israel usab dunay conditional counsel nga gihatag sa Dios. Busa igsoon, nining kapitulo 4 nga atong gitunan, kapitulo kini nga nagatudlo kanato nga ang Dios sa kaluoy, sa bisan pa ni atong mga tao nga walay kaluoy. Imagine mo, gikaluoy ang gihapon si Nebukadnesar,
Bisan wa siya kaluoy sa iyang mga ulipon. Gihatagan siya og oportunidad sa paginulsol. Magapadayon ang imong pag-uswag. Magapadayon ang imong pagkahari. Kung muhunong ka pagbuhat og dawtan, kung maluoy ka sa imong mga gipangdaog-daog. Unsa may background ini sa pagtukod sa syudad sa Babylonia, mga kaigsonan, nga pinakatahom mga syudad ni adtong panahona. Si Nebukadnesar naggamit og libo ka mga ulipon nga iyang mga dinakpan sa ilang nangapeldo sa gubat. Ug unya, mga kaigsonan, nahuman man tudong mga syudad, apan gibuhis ang kinabuhis sa mga ulipon nga ilang dinakpan. Dagang mga nangamatay sa gubat. Mao ni, mga kaigsunan, ang iyang pagdaog-daog sa iyang mga katawan ug mga bihag. Kung unsa man ang nabuhat na Nebukadnesar, nga super kanindot ang iyang syudad, di nato na ikapangutana. Apan, adunay dakong presyo sa iyang pagpauswag sa syudad, kinabuhi sa iyang mga tao. Si Daniel, wala magsulti sa hari, nga ngiyang maayong binuhatan, mo kini ang makahatag, mo kini ang katarungan nganong ang Dios maghatag kaniyang pabor. Unya, malikay siya sa mong paghukom. Kay bisan pa man nga ang Biblia nagingon nga ang kaluwasan sa tao pinaagi lamang sa grasya ug kaluoy. Gikan ni atong labaw nga magkagagahom, nga unta dili kini nato nga dili nato tagdon kini nga kamatuoran. Si Daniel nagingon sa pagtapos sa iyang interpretasyon, hununga ang pagdaog-daog sa imong mga tao, imong mga ulipon. Pinaagi sa kaluoy sa mga gidaog-daog. Kay basin mutaas pa ang pag-uswag sa imong ginharian. Sa lain nga mga propita sa balaang kasulatan, samtang ang mga propita nagtawag sa paginulsol sa mga tao, apan ang pagpasaylo, mga kaigsuonan, dili kini makuha nimo pinaagi sa imong kayod. Ang pagpasaylo sa Dios makuha nato pinaagi sa kaluoy sa atong Ginoo. Gasa kining maong pagpasaylo kanato, mga kaigsuonan. Tanaw ra ni teksto, tanaw. Dumti ang dawtan, higugmaang maayo, ipatigbabaw ng ustisya diha sa imong ganghaan. Kay basen ang Ginoo, ang Diyos sa mga panon, magmadagayaon sa salin sa kaliwatan ni Joseph. Maybe that the Lord, the God of hosts, will be gracious to the remnant of Joseph. Sunod nga teksto, Zephaniah 2:3. May connection, mga kaigsunan, sa pagbuhat natong bayo. Pangitaang Ginoo, magpaabos ikaw sa imong kaugalingon dinhi sa yuta. Ikaw magasugo, ikaw ginasugo. Sa pagpangita sa kamatarong ug pangita ang pagkamapayubsanon, kay basin ikaw pagataguan sa adlaw sa kaligutgot ni Jehova. Mo ito ta, mga kaigsunan. Mukuha tag leksyon sa chapter 4. Mukuha ta. The danger of success. Paminaw gyud mo, mga kaigsunan. Naay katalagman, naay kakuyaw kung kita mulampos. Financially, sa mga pangatungdanan, sa mga kadungganan, ayaw mong kalimot, adunay mga katalagman sa pag-uswag, paglampos sa tao. Ani ay mga kinutlo nga akong gitipon. Nagingon ang 2 Kronikas 26, 15 pengon sa 16. Giadres kini kang Hari Uzziah. Katong nidagkot sa maong insiso dito sa templo nga gisanla. Nagingon din siya
sa katingalahan nga mga pamagi gitabangan. Hangtod nga siya nahimong malig-on. Apan sa diha nga siya nahimong kusgan. Mitubo kaniya ang garbo. O ang garbo naghatod kaniya sa kalaglagan. Mo kaniya ang hari nga si Uzziah mga kaigsunan. Niabot ang garbo. Nganong maghulat man siya nga ang saserdote ra pamaoy mudagkot sa insinso. Siya. Gibadlong pa sa mga saserdote. Di magpabadlong. Apan sa diya ang misulot siya sa templo aron dagkutan ng insinso. Diya mga kaigsunan. Gisanla siya. He grew proud to his destruction. Muna nga itong bantayan. Muna yung kadelikado sa mga kalampusan. Napagyod. Si Dwight Moody, ang batugan nga magwawali. Nagingon diya, makabarugta batok sa mga kasakit. Apan dili sa kadagaya. Kay ang kadagaya makapalimot sa Diyos. Igsoon, paminaw ka mo, paminaw ka mo. Ang mga kasakit, igsoon, makabarugta. Pero ang kadagaya, mapukan ta. Nindot kayo nga ako hatag ka ninyo. Sa atong kadlawan karon, ang kadagaya, malisod kini na makapadayon sa espirituhanon nga pagkinabuhi kay sa panahon sa kalisdanan. Tungod manggod, kay kuna na kita sa maong kadagaya, malimot kita sa Dios nga daghatag kanato sa kadagaya nga di ay kiniirang pagakuhaon. Muna ang kakuyaw mga kaigsunan. So please, kamo diha nga niarang-arang sa paginabuhi, barog yun mo sa pagalagan. Padayon mo sa pagalagan. Kay niagit sulti ni Calvin College. Prosperity is only an instrument to be used, not a deity to be worshipped. Ang kadagaya, instrumento kini nga atong magamit. Apan dili Dios nga atong pagasimbahon. Daghang nangawala sa pag-alagad. Kay mao na ilang ginadius ang ilang mga panginabuhi nga mao'y nakahatag kanila kadagaya. Katapusan nga kinutlo nga akong ihatag kaninyo. Pag kaninot gaon, nagyo si Victor Hugo. Adversity makes men. And prosperity makes monsters. Kung balikon, di isa na ako nagkuhaon sa screen aron inyo ning makutlo. Adversity makes men and prosperity makes monsters. Ang kadagaya, ang kalisdanan, magkapahimo nimong ligon nga tao. Parang kadagaya, magahimo ka nimong mangtas mga kaigsuran. Hawod naman ka. Ang kalisod, makapahimo namong ligon nga tao. Parang kadagaya, makahimo nimong mangtas. Akong tapuson, ang sinulat sa Pilipos 4:12. Muni ang gusto nang ibilin na talambagan. Kaigsoon si Hari Nebukadnesar, napukan dili tungod sa away. Napukan dili tungod sa assassination. Napukan dili tungod sa kudita. Napukan tungod siyang kagaling garbo, mga kaigsunan. Ug nagingon ang Pilipos 4:12. Nakakaton ako og sikreto sa pagkinabuhi sa matag sitwasyon. Kung ako puno ang akong tiyan, o gutom nga walay sulod, o ka kadagaya, o ka diyutay. Igsoon, akong ibilin kini, na sinuntian ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo matupay makahibalo na ko magkinabuhi.
Kung naa ka sa kalisod, mahibalo ko magkinabuhi diha. Kung naa sa kadagaya, di ko matarantar. Permanente gihapon ko nga Kristohanon. Walay sulod akong tiyan, makabarog ako, mahibalo ko, mubarog ni ana. Dagaya nga akong tiyan o kadagaya sa mga padalangin, mahibalo ako magpadayon sa pagalagad nga matinudanon. Mga kaigsuonan, atong kuhaon ang leksyon sa kinabuhi na Hari Nabukadnesar. Ang nipukan kaniya dili kaaway. Ang nipukan kaniya dili sundalo nga misulong siyang ginarian. Ang nipukan kaniya dili assassination. No. Ang nipukan kaniya dili kudita. Apan nipukan kaniya ang iyang garbo, mga kaigsuonan. Mao nga naging sa Apostol Pablo akong balikon. Unta kita mahibalo. Sa pagkinabuhi nga walay sulod ang tiyan, makabarog tayo sa pagalagad. Unta mahibalo tayo sa pagkinabuhi, nga kung puno ang atong tiyan sa kadagaya, makabarog hapon tayo sa atong pagalagad. Magapot tayo sa pagtapos. O Diyos, salamat sa imong pahinumdum ka namo. Katawom ang leksyon nga among nakuha sa kinabuhi ni Nabukadnesar. Nga ang dako damong kaaway ang among kaugaling. Kung naa kami sa kalisdanan, liguna kami o Diyos. Makabarog kami batok sa kalisdanan. Kung naausap kami o Diyos sa kadagaya, liguna kami nga dili kami mapukan tungod sa garbo sa kadagaya. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus Manluas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.